Irahan ko kay dami yun. Marko gabatak. Wakiugam ko na makakiug na. Hi guys, good morning. Ako karong adlaw day guys, hukot kos palidya kami nanay sa kong tabangan kay nangatay naman. Tagas na. Ako. Sok dun na po ni daan ay. Sok dari kay mo. Taasa pud. Okra res kana tumjan. Ado ka mo hilos. Rari to mo ito nga. Are dari naji ka bali ni udlut. Agoy daghan may himaak. Daghan may lidibag. Pangan na po ni mga udlot. Hukta ni karong kamang danig. Palidya. Sakto ba kani pagkabangana? Kaya gua naman kami. Kumahan na mo! Ginihuktan. Iko amay sangin. Tumpag. Hala dami mga kapan. Ikaw, himaakas dahon. Ang tago-tago ra ba? Nakapahak na mga dahon kayo mga pang-ingkit. Kaya batasan. Pare kay nagkasalang gubot ang bidang udlot. Pagano na ka tangkirig naman nuna. Bugi. Lima, tumpag. Isa. Kani ko no be? Naghubi gyapon. Ano sang sukdung karong masaya ni sako. Hilos pagagod. Yung bato kong patuson. Hilos sa kamubangan dito. Ang siman na mga atay na ni. Hindi na kabay. Adlaw dali raman. Buwan. Kautan ako na ni. Okay. Kana, katay dito karong. Ang di ma, puklid. Ano ko na? Sok dundaan ang di malapas. Dong seed. Akaranya. Ano li arag palit ng katay. Para mahingi. Sa ko ron ang ibangan kay mahal na po magpalit-palit og bangsi. Mga din sa ako ka makatipid. Iwi man.
na ba ni? Naghiwi naman ka aso. Ang sabi ni barag naman. Mga isda. Budloy ko no. Budloy. Budloy nga dagdag mata. Mana? Dahil lagi mga liribag ba nga nila. Na. Nabatasan. Lakoy, manager tig surveyor. Sang agi, huwag na mauba na eh. Oo man. Ako na mau day, very good diri nay. Ana, usa ka naman niyari. Humana magbangan ay. Awa, ko man pamaho na. Naman pa na bangan. Ning mamods nagpaliza na na. Tawag ko, tanawag mo kamatis oh. Ning mamods sa pagkamatis. Dapat na rin alog batid ah. Oh, di ang harugan kay dugan ning tanom. Harugan din si Jack kay di harugan. Di mo adyo. Sanay? Ug di harugan di mo adyo, di mo katay. Anawa. Mau di ay ning adyo na si Sanay. Di harugan di patambok na. Makautan na dito na nanay. Lamira man sa gulaw sa dinas na gisahon. Oh, di kada pong sinabong sa padan. Dami din ni. Dahil sa gulya. Oh, sa padan sa gulag. Sinigang. Naman ako bangan. Mamahas ako. Nay, ikaw dali nay. Mamahaw na. Mamahas ako kaya grabe ng katasa. Di ba kaaygo. Manakan na siya nga na. Da nanay sa lingsing dari. Buhion na nimo, da hukta na pud nga na. Ha? Unay mga sa lingsing na dagkan nga buhion na tong sa lingsing. Hukta na pud mo ipagkabit-kabit nga na. Sige rin tali hugot-hugot eh. Dahil sa lingsing na mo ko dari. Ano man? Ang sa lingsing pud mo di buhi pat dyan sa lingsing nga panghuan da ni. Ug kare maabot diri. Ijang sa lingsing na buhian na pud. Hindi na buhian na gina kandudluan og ano. Daghan na pamaagi ning paliza di ay. Nalita kuni-kuni lagi dari. O sige rin tara ning kuni-kuni kuno is nanay. Ano bara? Sige bisita kay Kintahin nay ug nay kaning salinsingan ay kani buhian ni patjon. Kani di mabaw. nalide pat din na dia. Nganong patjon pud na poy buhian? Panguhaan sa ni kay wa pa mong tubo. Moabot na si mabaw ni abuhi anas sa salingsing. Katay mo katanas kini babuan. Natural na katay pabuhian sa linsing sa. Anak sa salingsing dari. Dari rada pe tengod dini tengod buhi anas salingsing. Kaon day kuno nga gamay pa gidang sa linsing tani guntingon. Kuhaon sa. Kuan, ndaw mo taas na. Dito nas kini babuan mo katay na may mga babae ni dari mo katay na. Abuhi anak sa salingsing. Ug mo sa linsing na padari di na apat din abuhian na. Dahil mo ana pud di mo hugot-hugot para mo katay na pud. Kay mamunga na mapud to siya. Grabe na, bright ka ka nay. Mamaya mo ganin sa una. Tama ka na ba? Kaya ba wala ko technique na nay? Kamawar ko magardin. Kay, taglaw ko na nay, mawas ako. Bantay ako na sa linig nagsuwa ah. Bantay ako na sa linig nagsuwa. Jabo dito ng lamisa. Nay. Jabo dito ng lamisa ko kung sa linig suwa ron. Katasan na ba ko? Nahaman ako upang hukot sa palidza. Sa garden na ba? Kanangatay naman. Na po itong bisitahan ugma. Ugni. Maadyo ba dito ng pagkatay? Gabi iday guys. Dito miskoan. Katipunan. Kay birthdays ang pagumangkon. Wala mo kuno kakiug. Pagkanta na nag-happy birthday kay pag-abot ba kay humana man silang pangaon. Nauwahim ko sa biyahe. Kuan man.
Dito mo kus ibabaw ang bae. Tapos kalabian ba, nagpalampas. Nagkapuzan man ko. Moto nakatuhog ko. Sa karon na guys, kawa mo ko lingaw. Muskod-sukod ko karon kuan kay si Nina. Kana man ning hatag na nga malumong kasing-kasing tuas. Laing nasud. Salamat ka do sa imong gihatag nga mga dress te. Kay ganahan ka sud ko. Taraman ng jog ang dyan ba ko kayang isukod-sukod. Kadabog ako ra dari. Pasilas karang naigawas. Di sila makakita. Magpukas-pukas ko dari. Tulong ni ka dress. Nga. Kani una nga nagsukod. Kani stripe. Nakumuta. Tarawan ng jog ang dyan ba ko. Di ba ko dali. Kuan. Bangkiwag. Tarawan ng jog kayang isukod. Karang unahan. Kani stripe. Diya, asang isukod ha. Pakit ka naman ang ugarag na ay humana. Charan! Diara! Hirahan ko kay dali yun. Marko gabatak. Unsa, napay duha. At na patas ikaduha. Tara ikaduha. Waki gumkuran makaki. Asa kay ganahan ko kay lamian. Uy. Japan igod paggunot. Ana panigod. Panigod paggunot, panigod. Napa isa. Ni sukod. Last na naman. Ilan. Nalagay ka tulo. Magpasapasas ako kay ganahan ko kay option der man ha. Hindi naman nila suot-suotin mo. Nilukot-sukot naman yung paragisa. Wala nagpalupig. Nakwed, yatag naman itong dress di nga gamay na lang. Yung pasukod di mo. Aga lamang kuan, YouTube. Flat ba? Parang lai. Marakog bayot. Kay gamay lagi kuan. YouTube. Sa gato rin nakaraku. Salamat sa rangatag. Kabawan na baglis sa siliksian. Parang kabright ng kataa. Di ba, be? Parang nalihara tudluan. Di sama ka ng lahat nga bayat mang kabe. Liwat ka na, binaw. Bye-bye! Putra ba? Bye-bye! Thank you for watching. Please subscribe. Love you all, guys. Love you, Ray. Love you. Love you.